Welcome to our blog. Today, we're going to talk about our personal experience and what we learned about resilience after the 2013 Bohol earthquake. Stay tuned as we share our stories of strength and hope. Magandang hapon sa inyo lahat. Reflection of their experiences of resilience following 2013 Bohol earthquake. Ang sentro ng lindol ay matatagpuan malapit sa Carmen. Bohol at mga kapangyarihan nito ay dama sa buong isla. Sa iba pang lugar ay pangyayari o ng udyok ng isang seri ng mga aftershocks na may hindi bababa sa 15 na dama ng lokal na populasyon. Ang intensity ng lindol ay inuri bilang napakalakas na dulot ng malawak ng pagkawasak, lalo na sa hilaga at hilagang kanluran ng Bohol. Ang kasunod ng lindol ay minarka ng isang samang-samang pagsisikap upang muli itong at mabawi ang gobyerno kasama ang mga internasyonal o organisasyon ng tulong ay nagbigay ng tulong sa mga apektadong komunidad. Ang pagiging matatag ng mga taong Boholano ay maliwanag habang sumikap sila ibalik ang kanilang mga buhay at kabuhayan. Ngayong adlaw sa tanan, this is reflection experience of resilience following the 2013 Bohol earthquake. Ang linog nga nahitabo sa Bohol sa 2013 usa ka dakong pagsulay nga nakahatag og dakong epekto sa among kinabuhi. Daghang mga balay nga naguba, mga simbahan nga giingon nga dili maguba, nahugmo. Ug ang yuta mismo naglihok nga dagusto kami pukanon. Apan sa tunga sa kadaot, nakapamalandong ako sa kusog ug kalig-on nga naa sa atong kasing-kasing og komunidad. Pagkahuman sa linog, akong nakita ang dako nga kaayuhan og panaghiusa. Ang mga silingan, bisan ang mga dili kaila nagtinabangay aron masiguro nga walay magutman o mabiyaan. Nakita na ako nga ang pagkamalihok dili lang kay ang abilidad sa pagbarog sa kalisdanan, kundi usab ang paghatag ug pagkabana alang sa uban. Sa akong kaugalingon, nakat-on ko nga ang pagmalihok usa ka proseso sa pagtuo ug paglahotay. Ang matag-adlaw nga pagmata bisan sa kalisdanan, usa ka pagpamatuod nga ang kinabuhi kinahanglang ipadayon. Ang mga buluhaton nga kanhi walay daghang kahulugan sama sa pagbahin-bahin og tubig ug pagkaon, nahimong usa ka timaan sa dako nga kusog ug paglaom. Usa pa ang akong napamalandungan mao ang importansya sa pag-andam ug pagbag-o. Ang linog nagpahinumdom kanamo nga dili good nato makontrolar ang kinaiyahan, apan mahimo kitang mag-andam alang niini. Kini usab nagtudlo kanako nga ang pagmalihok nagkinahanglan og pagkamainam ug kahibalo nga makig-angay sa bag-ong kahimtang. Sa katapusan, ang linog sa 2013 dili lang nagbag-o sa dagway sa Bohol, apan napamalig-on usab sa among espiritu. Ang tinud-anay nga pagkamalihok naa sa atong abilidad nga maghiusa, magtinabangay o maglaom bisan sa tunga sa kasakit. Kini nga kasinatian usa ka pahinumdom nga bisan unsa kalisod ang kinabuhi, adunay kanunay nga gahom sa sulod nato aron magpadayon. Ngayong adlaw sa tanan, this is reflection experience of resilience following the 2013 earthquake. Ang linog na hitabo sa Bohol pag 2013 usa ka dakong pagsulay nga sa kinabuhi, daghang mga balay nga nahugno, naguba, mga simbahan nga giingon nga dili maguba. Ug ang yuta mismo naglihok nga gusto kami pukawon, apan tunga sa kadaot nagpamalandong ako sa kakusog ug kalig-on nga nasa atong kasing-kasing ug sa komunidad. Akong nakita nga
mga tawo nga nagkahiusa kitang tanan para sa pagbango nato sa mga tagsa-tagsa natong panimalay. Sa akong kaugalingon nakat-on ko nga giunsa pagproseso ug pagtuo paglahutay ang matag adlaw nga pagmata. Ang linog sa Bohol pag 2013 dili lang nabag-o sa dagway sa Bohol apan nagpamalig-on usab sa among panimuyo. Mayong hapon ninyong tanan. Reflection on their experiences of realization following the 2013 Bohol earthquake. Nahitabo ang Bohol earthquake sa una 2013, grabe kalisod o grabe kakusog ang maong linog na nahitabo sa Bohol. Grabe ang mga pagsulay na niabot sa matag usa dito sa mga tao ug mao kini nagapukaw sa ilang mga hunahuna ug usa kini sa pagsulay sa mga taga Bohol bulan taga Bohol anon ang grabe kakusog na linog nahitabo sa Bohol apan ang taga Bohol nagahinay-hinay og pagbangon sa mga naapektuhan ug nagkalisod apan dili ra kami sila ang mga taga Bohol apan sa tanang naadiri sa Bohol. Maong mga balay nagahugmo, mga simbahan naingon sila dili kini maunsa apan grabe kakusog ang linog. Ang mga yuta nagalihok ug ang mga building nangatumba ug mga uban pa. Maong karon nagapabilin sa mga huna ang una ang maong panghitabo na linog diri sa Bohol. Good day sa tanan. My name is Ray Vincent El Salido. Today we're going to talk about our personal experience and what we learned about resilience after 2013 Bohol earthquake. Ang Bohol 2013 earthquake usa ka 7.2 magnitude nga linog nga miigo sa Bohol Island sa Pilipinas niadtong October 15, 2013. Kini ang labing kusog nga linog nga miigo sa Bohol sa hapit 25 ka tuig. Ug mao kini ang akong experience sa akong nasinati sa adlaw October 15, 2013. Nianang adlaw diha ako sa ospital tungod kay nagbantay ako sa akong lolo nga nadisgrasya tungod kay nabanggaan siya og motor. Sa nasinati namo nga paglihok sa yuta ug paglihok sa maong building sa provincial hospital. Kini naghatag og kataranta sa sulod sa ospital. Ang mga tao nag-isig ilugay na sa mga wheelchair para masakay ang ilahang mga pasyente. Ug sa diha ako nangayo og wheelchair para masakay nako akong lolo para kami makagawas pag-usab sa maong building. Sa pakawalay swerte nahudtan gyud in town og wheelchair. Maong ako na lang gibutang ang akong lolo sa lingkuranan ug ako kining giguyod ug hinay-hinay ang lingkuranan padung sa gawas nga maoy gisakyan sa akong lolo. Kaloy sa Ginoo in town ug ilabi na gidungog niya ang among mga pagampo nga septiming nakagawas sa maong hospital. Ug mao kini ang akong experience nga di nako malimtan sa pagbati namo sa linog kaniadtong 2013 dinhi sa Bohol. The biggest challenge nga nasinati sa mga bulanon tungod sa kusog sa maong linog. Daghan mga balay na nga nangaguba ug bisan pa sa kalig-on sa mga building kini gipukan sa maong linog. Ug apil ang mga simbahan wala pa sayloa sa linog tungod sa kusog. Bisan pa sa dakong problema tungod ining nahitabong kalamidad. Nagpabilin nga mamalig-on ang mga bulanon ug
nagtinabangay inubanan sa pagampo sa atong labang makagahom ug tabang usab sa gobyerno. Naghinahinay og recover ang Bohol bisan sa kalisod. Nakita nako ang akong mga silingan ug mga kabaranggayan nga nagtinabangay para sa makarecover ang among barangay. Ang linog sa Bohol niadtong 2013 sa Pilipinas maoy usa ka makagun-ob nga panghitabo nga nagkapahinambog kaylap nga kadaot og pagpagkwit. Ang komunidad nagpakita sa kalig-on og natabunan pag-usab pinaagi sa mga paningkamot sa daghang organisasyon og katawhan sa Bohol ug diri ra kotaman. Ug ako magpabilin sa panultion nga hinumdumi bisan usab unsa pa ka lisod ang butang moabot kita kanunay nga makit-an ang kalig-on nga makabangon, pagsuporta sa usat usa, pagpabilin nga lig-on ug pagpadayon. God bless.